ang pagtubag sa pulong sa Dios. Aton hibaluan gikan sa ato mga nangaging mga topics nga ang balaang kasulatan naglangkob sa pulong sa Dios. Mogay usab ang mga pulong sa Dios. Mao kini ang gitudlo kanato sa atong pagtuo sumala sa atong nakutlo gikan sa balaang kasulatan o sa pagtulun-an sa atong simbahan. Ato usab nga nahibaluan nga ang atong balaang kasulatan isip pulong sa Dios adunay talagsaon nga kalimbigitan ngadto sa Espiritu Santo, ngadto sa Dios nga anak, ang pulong nga nahimong tao o ngadto sa Dios nga amahan. Ang pulong sa Dios diha sa atong balaang kasulatan matuod nga gamahanan. Kini naglangkob sa kaalam sa Dios. Kini usab makahiusa kanato ngadto sa atong Dios. Apan mahimo lang kini alang ni adtong mobasa sa kasulatan nga may pagtuo. Sa laing pagkasulti, ang balaang kasulatan dili mo epekto diha-diha dayon. Gikinahanglan nga ako mismo ang mohatag o gigayon sa pulong sa Dios diha sa akong kinabuhi aron ako mahulma og muhaom sumala sa panagway ni Kristo. Sa ingon lamang nga paagi ako makabaton og tiunay nga kinabuhi nga iniusa uban sa Dios. Ato sab nga pamalandungan nga gikinahanglan gayud nga kita abli alang sa atong pagtubag sa pulong sa Dios. Atong hinumduman nga sa atong pagbasa sa Biblia, wala kita magbasa og ordinaryong basahon. Pinaagi sa mga pulong sa balaang manunulat, ang Dios nagapamulong ngari kanato nining atong kapanahunan karon. Unsa nato pag-abli ang atong kagalingon ngadto sa pulong sa Dios? Unsay angay natong buhaton aron sa pagtubag niini? Una, ang tubag sa mga tinun-an ug ang atong kagalingon tubag. Makatabang kanato og dako kung kita makakita sa mga tao o tao nga makabuhat og dili kasagaran nga mga butang nga angay natong himuon panig-ingnan. Mga tao nga mamahimo natong sumbanan. Kini mga tawhana alang kanato mao ang unang mga sumusunod ni Kristo. Diag na lang nga aduna sila'y kalainan kay kanato. Ilang gikahibalag si Jesus, dili lamang sa balaang kasulatan, kung dili ilagid siyang nahimamat sa personal. Apan gikinahanglan gihapon nga sila mobasa sa balaang kasulatan aron sa ingon masinati og masabtan pa nila si Jesus sa halawom nga paagi. So sama usab kita kanila karon. Atong masinati si Jesus og ikahinagbo diha sa mga sakramento, diha sa ato mga kaigsunan, diha sa labing ubos nato nga igsuon. Apan mas labaw kitang matabangan sa atong pag-ila, paghigugma og sa pagsilbi kaniya kung kita makanunayon mobasa sa Biblia. Karon atong susihon ang mga sugilanon mahitungod sa pagtawag sa unang mga tinun-an aron kita masad kung giunsa nila pagtubag ang pulong og pagtawag ni Jesus og unsan usab nato paghimo sa ingon. Atong basahon ang pagtawag sa unang mga tinun-an sumala sa gisugilon kanato sa ebanghelyo nila ni Marcos, Lucas ug Juan. Kining tutulo ka mga ebanghelista nagsaysay kanato mahitungod sa panaghimamat ni Jesus og sa iyang unang mga tinun-an sa lain-laing mga pamaagi nga usahay murag makaingon kita nga kini sila mga nagkalain-laing mga hitabo. Apan sa pagkakaron dili nato tumong ang pagsulbad sa pangutana. Unsa man gyud ang hitabo? Hinuon atong hatagan og gibugaton ang ilang mga tubag ngadto kang Jesus sa iyang pulong og pagtawag kanila. Sa dili pa pagabasahon ang suglanon sa Biblia, giunsa man pagtawag si Pedro aron mahimong tinun-an. Giunsa pagsugod ang maong sugilanon, unsay nahitabo, giunsa pagtapos. Ato karon tan-awon ang pagtawag ni Pedro og atong sutaon kung giunsa sa pagsaysay sa mga ebanghelista ang iyang pagtawag o ang iyang pagtubag sumala ni San Marcos. Atong namatikdan nga ang ebanghelista naghatag kanato og duha ka kasaysayan. Ang una mahitungod ni Pedro og ni Andres og ang ikaduha mahitungod ni Santiago og ni Juan. Aduna kini upat ka ang-ang. Ang pagtawag sa unang mga tinun-an gilarawan pinagi sa pagsunod sa upat ka ang-ang. Diha sa duha ka mga pagsaysay, ang manunulat nagagamit og susamang mga pulong. Una, si Jesus nakakita sa mga tao. Ang ilang mga pangalan gilakbitan og sila gilarawan nga nagkapuliki sa ilang mga buluhaton og silang pagpanginabuhi. Diha sa Marcos Kapitulo 1, versikulo 16, giingon, si Jesus nakakita sa duruha ka mangingisda,
si Simon og iyang igsoon nga si Andres nga nangisda og namaling. Marcos Kapitulo 1, versikulo 19, si Jesus nakakita sa laing managsuon si Santiago og si Juan nga nanggandam sa ilang baling. Marcos Kapitulo 1, versikulo 17, dali, uban kanako og tudluan ko kamo kung unsaon sa pagpangisda og tao. Marcos Kapitulo 1, versikulo 20, sa mitawag kanila. Ikatulo, ginaingon nga sila mibiya og mga butang. Sa versikulo 18, ilang gibiyaan ang ilang mga baling. O sa versikulo 20, ilang gibiyaan ang ilang amahan nga si Zebedeo didto sa sakayan og ang mga sinuhulan nga mga tao. Ang ikaupat nga ang manunulat miingon nga ilang gisunod si Jesus. Sa versikulo 18, miadto uban kaniya. Versikulo 20, milakaw uban kang Jesus. Kini mang istorya putol-putol ang pagkasaysay. Kining maong sugilanon nga labing mahinungdanon alang sa mga tinun-an mismo o alang sa tibok katilingban nga mga sumusunod ni Kristo ang simbahan. Dili man tingal ikasaysay pa sa mas mubo o kumplito pagayod nga pagkasaysay sama sa atong nabasa dinhi. Ikaduha atong hisgutan ang duruha ka ang. Ang nabuhat ni Jesus ug ang nabuhat sa mga tinun-an mahimong ilarawan sa hamubong pagkukabildo. Ana ang pulong ug ana ang tubag. Si Jesus nagtawag ug ang mga tinun-an mitubag. Sa unang ang pagtawag gikan kang Jesus. Si Jesus ang miuna pagtawag. Gilarawan kini sa Ebanghelyo pinaagi sa pagpakita kanato nga si Jesus ang unang nakakita ni mga tawhana, nagkapuliki sila sa ilang mga trabaho ug wala dayon sila nakamatikod kang Jesus. Sa mga mosunod nga mahitabo, gipahinumduman sila ni Jesus mahitungod ni ining tanan. Sumala sa atong mabasa sa Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 15, versikulo 16, wala kamo magpili kanako, ako ang mipili kaninyo. Labot pa, ang pagtawag ni Jesus nagdala og kasuguan. Dali, sunod kanako. Og saad, himuon ko kamong mga mangingisda sa tao. Tataw kini sa versikulo 17, alang ni Pedro og ni Andres, og susama gihapon ambot ipasabot alang kang Santiago ug Juan sa versikulo 20. Agig dugang ang pagtawag, ang pagsugo ug ang pagsaad naghulugan og pagpakig-uban kang Jesus og pagpuyo sa kinabuhi nga susama kaniya og sa mao higayon sa pagpakig-uban usab sa katawhan alang sa pagpangisda sa katawhan. Ang ikaduhang ang pagtubag sa mga tinun-an adunay duha kadagway. Una, ilang gibiyaan ang ilang kanhiay nga kinabuhi, ang ilang pangita isip mangingisda o usab ang ilang pamilya. Ikaduha, kini ilang gihimo usab sa pagsugod og laing pangmatang, bag-ong matang sa kinabuhi nga mas labaw pa og bili. Pagpakig-uban kang Jesus aron mamahimong makig-uban sa uban. Ilang gisunod sa Jesus, ilang gipangandoy nga may uban kaniya aron mamahimong sama kaniya. Ilang gisunod si Jesus sa walay pagpangutana, wala sila mangayo og mga katin-awan, ni mangayo og mga katarungan, wala gani sila mopariyag og mga kondisyon. Mihatag sila og tubag nga sa magbili sa pagkatao ni Jesus. Mituman sila og misalig kaniya sa ilang tibuok nga kasing-kasing. Mga higala, sama nga si Jesus mitawag sa iyang mga tinun-an, ang Dios usab mitawag sa matag usa kanato. Nakigsulti sa kanato og mamahimong motawag usab kanato diha sa atong pagbasa sa balaang kasulatan. Ang kahimtang sa atong kinabuhi diha sa pagtawag kanato, tingali lahi kaniadto sa iyang pagtawag sa iyang unang mga tinun-an. Apan ang atong tubag sa iyang pagtawag mamahimong susama sa tubag sa unang mga tinun-an. Kinasing-kasing gayud. Oo, Ginoo, musunod ako kanimo. Karon atong tan-awon ang paglarawan ni San Lucas sa pagtawag kang Pedro. Atong basahod ang Ebanghelyo sumala ni San Lucas Kapitulo 5, versikulo 1 ngadto sa 11. Ang sugilanon nagasunod sa usa ka pasiuna may tungod sa gamhanang pulong o pagsangyaw ni Jesus. Si Pedro misaksi sa pagsangyaw ni Jesus. Kadto mao iyang unang higayon sa pagkadungog sa gamhanang pulong ni Jesus.
Nakabig ang pagtagad ni Pedro sa kadaghan sa mga tao nga nagkatapok, mga tao nga gikan sa naglalaing dapit aron lamang sa pagpaminaw kang Hesus. Ang gamhanang pulong ni Hesus mo'y nakapatapok nini mga tawhana sama sa suga sa mga mangingisda nga makadani og mga isda sa pagtapok alirong ni ini sa gabi. Nakabig ang mga tao sa pagtulunan nga gihatag ni Hesus. Ang pagsaysay susama og usa ka milagro nga nahitabo. Diha si Jesus mimando ni Pedro sa pagbuhat og usa ka butang nga alang kang Pedro usa ka dakong binuang og walay kapuslanan. Gimanduan si Pedro sa pagtaktak siyang baling bisan kon sa miaging gabi ula gyud say nakuha. Daw sa di katuhuan apan dili makabalibad si Pedro sa gipanulti ni Hesus. Unsaon niya pagbalibad sa pulong ni Hesus nga nakakabig sa daghan ng mga katawhan nga nagpatalinghog kaniya. Wala siya laing mahimo gawa sa pagtuman o pagsalig sa mga pulong ni Hesus. Og unsa ang sangputanan, usa ka dakong milagro tungod sa kadaghan sa isda nga iyang nakuha. Sa katapusan, ang suglanon sa milagro nahimong sugilanon sa pagtawag. Ang tanan nahimong pagtulunan alang kang Pedro. Bot ni Hesus nahimuon siya mangingisda sa tao. Ang pagkamangingisda sa tao labaw pang malisud kaysa pagpangisda sa dili tukma nga higayon. Sa tawhanon nga paglantaw, dili gid kini mahimo. Si Pedro nasayod nga siya usa ka tawo nga dali rang masuko. Nasayod siya nga siya kulang og kusog sa makasasala. Iyang nabati nga siya dili mapuslan alang sa taha sa pagpangisda og tao. Apan human niya masayri diha sa milagrosong kuha sa isda, kung unsa day ang lintunganay sa pagtawad o pagsalig sa mga pulong ni Hesus. Siya usab misalig o mitawad kang Hesus sa pagtawag ni Hesus kaniya ngadto sa bag-ong tahas o pangita sa pagpanagat og tao. Mga kaigalaan, usan usab kini ka mahinungdanong butang may tungod sa pagtawag ni Hesus kanato aron sa pagsunod kaniya pinagi sa balang kasulatan. Iya kitang gitawag dili lamang alang sa atong kaugalingong kaayuhan, apan alang usab sa kayuhan sa uban. Ang gaghaan ngadto sa kalampusan dili tungod sa atong katakos og kaangayan, kung dili tungod sa atong pagsalig o sa atong pagtubag sa gamahanang pulong sa Ginoo. Adto kita sa Ebanghelyo ni San Juan, Juan Kapitulo 1, versikulo 35 hangtod 51. Sa katapusan, atong susihon karon ang suglanon mahitungod sa pagtawag sa unang mga tinunan diya sa Ebanghelyo ni San Juan. Atong paminawon ang pagsaysay diya sa Kapitulo 1, versikulo 35 ngadto sa 51. Unsa ang sugilanon? Ang makapanit tingali nato dayon sa maong sugilanon mao kini mga mosunod nga mga puntos. Una, si Jesus migamit og ubang tawo nga danang nakaila kaniya aron sa pagtawag og bag-ong tinunan. Kini nagsugod ni Juan Bautista nga sa tubangan sa iyang mga tinunan mitudlo kang Hesus nga mao ang kordero sa Dios. Ang duha ka tinunan ni Juan misunod og miuban kaniya sa dugay-dugay nga panahon. Usa kanila mao si Andres. So wala madugay yang gitawag ang iyang igsuon nga si Pedro og mipaila kaniya ngadto kang Hesus. Ikadang puntos, apan dili lamang ang pagsaksi sa usa ka tawo nga nakailanan ni Hesus mao ang nakapalani sa kasing-kasing sa bag-ong tinunan, kundi ang iyang mismong kaugalingong pagpakighimamat ni Hesus nga mitan-aw kaniya, nakaila kaniya, nakahibalo unsay ana siyang kasing-kasing og iyang huna-huna, og mitawag kaniya ngadto sa tahas o miawhag sa bag-ong tinunan sa pagsunod kaniya. Unsaon nato kini pagpahaom sa atong kinabuhi karon? Mga higala, usan-usab kini kabutang may tungod sa pagtawag ni Jesus kanato nga atong mabasa diha sa balang kasulatan. Sa migamit sa uban aron kita makahimamat kaniya. Apan ang tinuuray gayud nga pagtawag alang sa bag-ong kinabuhi mamahimo lamang diha sa pagpakighimamat, diha sa kasinatian sa pagpakigtagbo sa pagkatao ni Jesus mesmo. Atong nakita dinhi sa tutulo ka mga teksto sa Biblia ang suglanon sa pagtawag sa unang mga tinunan o silang pagtubag sa tawag ni Jesus. Lanlaing pamaagi gigamit sa naglanlaing ebanghelista. Nining pagiha ilang gipaambit kanato ang ilang kaugalingong pagsabot sa kahulugan sa dakong hitabo nga mao ang pagtawag ni Jesus sa iyang mga tinunan
aron sa pagsunod kaniya o sa pagtubag usab sa mga tinun-an silang oo nining maong pagtawag. Ang mga pangutana alang kanato karon mao: una, kung ang Dios makigsulti kanako sa akong pagbasa sa balaang kasulatan, andam ka ako sa pagtubag sama sa mga unang mga tinun-an? Andam ba ako sa pagtuman siyang pulong, inubanan sa pagsalig o pagtahod, sa walay pagmakuli o sa walay pagdugay-dugay? Ako baka kining mahimo bisan kun ang akong pagpakigduol kaniya nagkahulugan sa akong pagsakripisyo sa akong kaugalingong mga gusto. Ikaduha, kung ang Diyos musulti kanako diha sa akong pagbasa sa balaang kasulatan, andam ba ka ako sa pagsalig sa gamhanang mga pulong o manalaw ba hinuon kaha tungod sa akong kakulang? Andam ba ko nga iyang gamiton dili lamang sa akong kaugalingong kayuhan, kung dili alang usab sa kayuhan sa uban? Musugot ba ako nga mamahimong mananagat sa tao? Ikatulo, kung makigsulti kanako ang Diyos sa akong pagbasa sa balaang kasulatan, andam ba ako musaksi ngadto sa uban o motabang kanila aron ila usab nga mahimamat ang Diyos diha sa balaang kasulatan? Atong hinuktukan kini mga pangutanaha diya mismo sa atong kaugalingon.